Radio Kagambana Live Report. Nagpagawas og pahimangno ang panggamhanang probinsyal sa Lanao del Norte alang sa publiko ilabi na sa mga motorista nga molabay sa Panguil Bay Bridge ug taanong gipahinumduman sa Lanao del Norte sa mga lumalabay sa maong tulay nga likayan ang paglabay og mga basura sa bisan asang dapit sa tulay ingon man ngadto sa bahiya nga posibleng makahatag og kalangan sa biyahe tungod sa disgrasya, kahugaw, kadaot sa kinaayahan. Subay sa maong pahimangno, gidili ang paglabay og basura, vandalismo ug pagpanguba, pagpamaligya, pagstambay sa kilid-kilid, pagpangihi, ingon man ang pagbilin og hugaw, pagjaging og paglakaw-lakaw, paghunong og dugay sa tungang bahin o kaha sa kilid nga bahin sa tulay aron pagkuha og mga videos ug hulagway. Hugot usab nga gidili ang pagkatkat sa railings kon pilon sa maong tulay. Gipahinumdom sa panggamhanang probinsyal sa Lanao del Norte sa publiko nga ang Panguil Bay Bridge ang dugay na nga gipangandoy sa mga katawhan sa probinsya ug angay lamang kining ampingan at timanon ug panalipdan ingon man ipreserbar ang katahom ug integridad niini alang sa umaabot nga henerasyon. Hugot ang panawagan sa Lanao del Norte sa katauhan nga magtinabangay aron mapadayon ang Panguil Bay Bridge sa katuyuan sa pagbarog niini nga magsilbing simbolo sa paglaom, panaghiusa ug kalambuan sa probinsya ug sa mga kasikbit nga dapit. Alang sa DXDD Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan, ako si Double D9 Noel Orino Danag sa Dakbayan. Radio Kagambana Live Report.